I don't know where to find you. Kuya Nino, yan nasab siya. Yan nasab kong ikagtahan. Nasa silam sa kawing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Bakit ako si Munong? Christina, tutoki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal na Christina. Ay! Ungo kang gwapa! Ulala! Alma! Asa mong show? Namatay ka, Christina. Hutdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Catherine, ligaya ko. Tungod kay usa ako kao. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Lagi ko. Tanawang akong bangkil. Halalo! Ka nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Dito balita na. Tuo itaw ko. Ungo lagi ko. Ongo ka man. Ayaw pagbuot. Umo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangit-ngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilanon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Badboy Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Recorded by X Thunder Gaming. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Nano sa bang mga aninipot? Bidandag sila sa palibot, mahal. Mahal ko. Pahimos lang ta nga itong panagtuban karon. Oh, mahal. Dili na to pasudlon ang kagol sa itong kasing-kasing. Palagputo ni nato, mahal. Woo! Wow! Hoy! Mga aninipot! Pasayo ako mahal kong Christina. Pero, hamubok na lang ang panahon sa atong panag-uban. Mahal! Tanawa mga aninipot! Binuot sila na ako, oh! Tanawa, mahal! Oh, mahal. Matahom ka kayong gilibutan niya ng mga aninipot. Dali, mahal! Bagituwa ta sa mga aninipot. Oh, mahal. Mahal. Luis, kuyawan mo tanimo. Magkalit man nakasulpot sa kong liyo. Paganadaanad na lang, mahal ko. Kay vampira kining imong hinigom. Okay. Sige. Naanad yung mag-ugamay, mahal. Mahal? Ano? Ang mga aninipot, oh. Nitapok sila sa imong, oh. Oh, Hello! Kagwapo ni mo, mahal, oy. mau ba? Oh, mahal. Ikaw nagyud ang nabing gwapo nga vampira nga ako nakitaan. Nga no, mahal. Nakakita ka na daig vampira sa unang panahon? Sa sini? Sini? Mo na, mahal. Sini. Mananaw niya ta sini nga ungo-ungo. Aron makakita sab ka sa ilang hinimo nga parehas ni mo. Sige. Kung sa'y makalipay ka nimo, akong buhaton, mahal. Mahal. Di na kita magbuwag, ha? Mahal, ha? Oh, mahal. Dili na ta magbuwag. Magpabilin ka sa kong kasing-kasing hangtod sa hangtod. Kung matiguang na ko, mahal. Naagyapon ka, ha, mahal? Oh, mahal. Naagihapon ko. Salamat, mahal. O, sa pa'y gusto ni mong atong buhaton karon, mahal. Ay,
manulita sa syudad, mahal. Pero, gabiin naman. Basin og kadlaw na tamaabot dito. Wala sa sakyanan. Mahimutan mo ato karon dayon, mahal. Tinuod ka, mahal? Nalimot ka? Vampira kining imong hinigugma? Oh, Mahimo kay kung dadon bisan asang bahina sa kalibutan nga gusto mong aduan. tinuod ka, mahal? Oh, mahal. Gusto ka? Sige, mahal. Mga tutos sa syudad. Dali. Gunitan ko ikaw sa imong hawak. Ug piyo nga imong mga mata. Oh, Mimi, mahal. Nakapiyaw na ko. Pangandam, kay mga adto na kita sa syudad. Neng. Bicara istorya ka, bicara. Pagkilo niya, kapitan ko. Aday. Ay mo duka-duka niya, ha? Kay giluka na ko. Matugo na ko sa opisina. Sige, Kap. Tawag lang ito, Kap. Di ba na? Kung doon na may pagkasikas nga babatian, susihan na ninyo, ha? Kinahanglang alerto ta samtang naa pa sa Sildas Bilya. Hilom-hilom naman siya, Kap, ay. Ay mo kumpiyansa, bisan kung naghilom-hilom na siya. Kaya ta mahibaw sa naa siyang una-una. Nausap. Dirira mo. Kaya ato ko dito. Diha na mo. Sige, Kap. Agaon, anong niantas baragayhol? Atong luwason ang imong kaubang ulipon. Si Pelia. Agaon. Lakaw. Sud na ug himamata ang mga kauban mo. Agaon. Buka na imong mga mata, mahal. Luis? Mahal? Hala, niyan ta sa syudad? Kadalik ba na tumiabot din sa syudad? Karon nga niya na kita sa syudad. Unsay sunod ang buhatan? Ay, dali, musuri ta. Musagol ta sa mga tao, mahal. Dali. Ganahan ti gyud nining dapita, mahal. Oo. Sa una pa man naganahan kong magpadol sa syudad. Pero wa man mi kasakan din eh. Wa man mi kaila. Hala, dali! Nawad di kalingawan sa unahan. Di karnabal. Dali, mahal. Magduwa-duwa ta. Sige, magsunod ako kanimo, mahal. Kailan, mahal! Recorded by X Thunder Gaming. Mahal, buka na imong mga mata. Mahal? Hala, wa tang mabanggay sa sakinan. Luwas ka kung ako ang imong kauban, mahal. Sige, dali na. Manuod na kita niya ng karnabal. Gusto mo din eh? Tunay. Nga nugod daw ni Soroy makadinhin nga gabi naman. Among kaos bilya. Ha? Siya? Uy, yabag ka dun eh. Nga nugod daw kwaon man ni Mas Bella nga. Naungo naman ha. Muabot na ugbang mutambal, ana. Kuwaon na ginamo siya o di mo makapiog. Ay, binuang niya ha. Bilya! Bilya, asam ka pita! Ay, Tony. Bilya! Tony! Kuwaon ka na mo! Tony, dara ko! Kuwaon ka na mo, Bilya! Ay, abay, doon na ni Bella ha, Tony. Dili na pa doon na ng
silda ni Bilya. Ingon sa kapitan. Kuhaon na mo siya. Agawon! Way lami ang imong dugo. Agawon! Dagang salamat gani agawon. Makagawas ka na. Drip. Gawas na, Bilya. Agawon. Kapitan! Pagpapa! Isang tagpapila ka! Tahawa! Walay makapugong sa akong pag-ulipon ni ining dapita. Wala! Sunod ka mo kanako, mga ulipon. Wala ka hangin, mahal! Mo di kini ang inyong bagong buwanan din. Oh, mahal! Ay! Wala kang balangpot, mahal! Kung sa pagkamot mahal, huwag way mahitabo ka ni. Salamat nga imo kong giluwas, agawon. Salamat! Mabuhat na to ang tanan na tong gustong buhaton karon, Belia. Ako agawon. Usabay ko baton. Sunod lang ka na mo kung asa kami paingon. Ako na si Bilya. Kanya. Nakitaan to nila, agawon! Isamot ang akong kagutom. Kana sila. Agawon! Di pa pa ni Bilya ang giyog sa maslingan mo. Kanang akong baho sa ilang paghatag ug kahasol kanamo. Sa ilang pagbilang kanamo sud sa langob. Sige, Bilya! Pagtagbaw sa imong kagutom. Hatagan tag leksyon ang mga tao ni ini napita. Paludhon ta sila sa atong tiilaan. Luis, mahal, nalingaw ka? Malipayon ako kayo nga nagtanaw kanimo mahal. Nga malipayon kayo. Mahal, maninod og sini. May oras pa man. Last phone show man ron. Ikaw ang mahibaw mahal. Kapag mo! May kaki ang uwo, kapitan! Kapitan! Kinay. Laos kap! Usay na hitabo, ha? Kap! Ang Bilya bisong! Di ko ba ang silga ni Bilya? Usay! Ang usa po siya! O, dili! Hain ang mga bangkaw! Hain! Pangandam ka mo! O! Patay! Bilya! May patay sa mga tanong! Dili! Usabay buhaton ako ini! Usabay! Ang bumatya ang Bilya! Bato si Bilya! Dapat ko na! Wala pa mo na! Dapat ko na si Bilya! Panapakos ka libog! Ayaw, tawag niyo ba ako, anak? Malo ay taon mo! Dali ka mo! Pangitaon-ta ang mga ungo! Oo na na! Isog na ko! Kapitan ko! Gubat na na! Ang mga bangkaw! Andama ninyo! Sige ka! Mingaw na kayo, lala. Mingaw na kayo. Hay, dapat si Tiday. Wapabag ba uli? Duka naman ko. Nah, kawatan lang lagi na maungo sa tinay ulan. Sam. Hilap niya! Bakit sa mamananin mo, ha? Baba niya! Nay! Oh. Hindi, pili pagkahan! Kisa na! Story! Tunay ko no! Lagi patabagan ninyo, Tinay! Abli na pagtahan! Pepe, ako ablihan! Ayaw ulan! Recorded by X Thunder Gaming. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suman pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal.
Sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Susun. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.